everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Bueno, paminaw ko ko eh. Naibaw na ka kung nganong ni Ami karon din. O sa kung ikalaga din nyo rin. Oh, ako yung laing masaligan og maing laki sa ako mga sakop. Yun og si Junel. Pero gusto na ko nga imong tabangan si Junel. Nga akong ipatrabaho. Usa ba rin? Usa na yung mga ipatrabaho ako. May gani kaya milipot na ta sa luyosyo. Kaya kung misud pa ta sa kwarto ni Kokoy, ha? Sigurado yung masakpan ta nila. Tempo na, pitch pa. Tanawa. Kalit lang nga gitiunan ni Renato si Kukoy. Oh, uy, hala. Ayay. Unsaon ka nila si Kokoy? Wala, ito na. Uy, ilamang gidaya si Kukoy. Asa magkasulap ingon? Ato silang sundan siyo. Mura ba nuga? Lain ang ilang tuyo ni Kokoy. Ayaw na. Delikado kung sundan dayon nato sila. Di mayo ang atong posisyon dining napita. Gusto. Ato ta spikas mamidpid siyo. Para di ta nila makitan. Distansya lang tawag og jutay nila. Pitch ha, aron dili ta nila masilpatan. Tanan siyo. Kumusta naman ka, Greg? Kalo sino, okay rugid kay ko Lolita. Basko, gugpis kaya ang akong kalawasan. Pero, siyempre, di sab kalikayan usahay nga, sungugon tas panahon nga, nagi mga pagsuway. Pero para nako, natural rugid ning pagsuway sa kinabuhi. Husto ka, Greg. Tanan man sigurong tao doon naging mga pagsuway. Pero, Greg, pasensya na kaayo nga doon ako'y gustong ipangutanan nimo. Unsa man na, Glenda? Kuan ba? Dugay na gid ming na intriga ini. Gusto lang gid ming masayod sa tinuod gikan nimo. Tinuod bang giingon ni Renato nga si Tasyo di nimo tinud-an ang apo? Ha? Ikaw man gyud nasayod sa tinuod kay nagdako man gyud na sila sa imong poder. Tinuod ba nga si Tasyo inyo rang sinagop, Greg? Bitaw, Greg. Mao ginay permina kong nadunggan. Og mismo si Renato may misulti na mo, ana. Ay, sa tinuod lang. Gusto si Renato, Lolita. Ha? Sa ato pa, tinuod gyud ay nga sinagop ra ninyo si Tasyo? Sinagop. Gisagop siya sa akong anak nga si Binundo og giisip na mong tinud-an ng sakop sa among pamilya. Mao ba di ay, Greg? Sa ato pa, sakto gid ang tanang gisulti ni Renato namo. Pero sa imong paminaw, Greg, mao ka ni hinungdan o dakong rason kung nganong nahimo ni Tasyo nga nagplano siya bati sa inyong pamilya? Mao ka na di na ko matubag sa kaugalingon akong panabot, Glinda. Tungod kay wa ko'y nakitang rason kung nganong iyan ang gihimo ang tanan. Kay bisag kung saon ako og huna-huna. Way igong rason nga iyan ang himuon namo tungod kay wa mi magkuwang sa pagpangga niya. Yataga na mo siya sa tanan. Tanan niyang gikinahanglan kaniadto. Pero dako ang akong kasagmuyo kung nganong iya kining nahimo. Greg, inom mo na og tubig, oh. Salamat kaayo, Lolita. Sagdi lang, Greg. Matod nila, ang tanan ko ng problema ining kalibutan na doon na gid ko nagkasulbaran. Og, pasensya na kaayo ka ha, Greg, nga medyo personal na kaayo ang among mga pangutanan nimo. Wa ganay kasulit. Basta kamo maoy mangutanan ako. Mas malipay ko nga kamoy mangutanan ako, ana.
kay makapahungaw gyud ko sa akong gibati. Salamat kaayo, Greg, sa imong pagsalig namo. Di arami permi para ninyo. Bitaw, Greg. Ato gid mi masuporta sa mga tao nga naghimo sa katarong. Pero kung kinsa to naghimog nilad, angay sa gyud nga manubag sa balaod. Salamat. Salamat yung kayo ninyo. Tingali kung wa pa mo, Lolita o Glinda. Tingali. Subo, og di na ko masabdan ang akong kalibutan karon. Ayaw ka bala ka, Greggy. Among isaad ni mo nga dili gud ka namo pasagdan. Anong inyong kong ginadinhirin? Naman ka may sugot ako. Sa imong paminaw, mga tunto ka, may nga misalig pa nimo? Ha? Pero, Ayaw na lang pangatarungan pa, Kukoy. Naibaon mi istanan. Na may traidor ka na mo, sukat pa sa sinugdanan. Pero, alaot ka. Kay ako ang imong gikabangga. maluway ka rin. Ayaw na ko di kung saan. Kung sa iyong sound, sa imong gibuhat na mo, ang imong ipapuyo, si Pipito sa inyo, ha? Nawa ka magpaibaw na mo. Sa imo ng pagtuo. O sa may purpose. Ngayon mo masing gipapuyo. Tungod ba kay nakay gitago na mo? Di buot di tao na tinuloy. Huwag ko'y notang intensyon. Huwag ko'y gitagawa ninyo. Ay nalagpamaka, Kukoy. Kay bisag mulimod ka pa na mo, nahibaw na mis tinod. Busang angay ni mo. Patyon. Ayaw, malay taon mo. Ayaw to kung di kung saan maluway mo. Mga kauban, Sen, paminaw mo. Ang mga taong traidor sama ini niya. Dili angay buhiong dinis kalibutan. Angay siyang hipuson o patyon. Boss! Boss, man! Oh, Ganit lang. Kay doon ay kalit kami dagan nga duha ka tao. Nanid na to! unsa? Hain man. Tuwa dito paingon. Daling na kadagan. Hala sige, unsa pa'y inyong gipaabot? Gukdan ninyo og patya! Ito ba mga kaman? Dito! Asa na pingon? Wala sila makagukod na to siyo. Layo na kayo ta. Huwag maglisan na sila sa pagtulog na to. May kinakalagan din ta. Emil! Si Emil. Dili mo ba legend? Mau lagi. Paskan! Naniniyan na sa paskan. Buwangan eh. Kunuha pa. Sus, sigurado yung impas kita siyo. Kilit, panting sa ko. Panting sa ko. Pastiya, sipiat kita, pis. Simyat! Usaon og nakalingi, masagod ang usagod. Dolo masubod kayo ta. Oh, imil lagi, imil. O si Emil. Mau lagi. Daan pa ko. Pero kinahanglan nga mubalik ta dito, pits. Mubalik ta. Mubalik na dito nga daghan kayo to sila. Nga nagkukod na to. Kinahanglan nga mubalik ta, pero anin na sa tapi kasagi. Pikas Kabala, no, pikas ba? Kabala ka ko sa kahimtang ni Kukoy. Basin og unsa na ilang gibuhat niya. Mau lagi. Kini ato kita sa bigas. Oh, tara. Kita sa bahay nila ni Rani Bad Boy Badumuan eh. Oh, dito. Sige. Tara. Dali bigas mo gata. Kinahanglan nga magdali ta. Alay. At least, masaksihan na to kung unsa gyud gibuhat nila ni Kukoy. Maayo ra gyud nga nagkita gyapon ta to Rebia. Ganina ra kong nag-atang ni mo dinhi sa gawas, daday. Nakoy dindot ka balikta nimo. Nya dawatan ni. Oh. Uy, hala. Unsa man ni? Kwarta? Oh, kwarta na. 5,000. Og calling card. Patawagon kaniya kay gusto ni kay makigsulti ni Mos Guriyo. Nasuko ba siya nako, daday? Ay nga no masuko man siya. Mauganing gusto siyang makigsulti nimo. Kay nasi gustong ipaklaro nga istorya gikan nimo. Naa ba siya karon diha? Ay, wa pa maabot. Basin taon-taon niya na ron to. Hay, magbayong paabuto na lang nimo aron magsultihan ay mo. Ayaw na lang. Ako na lang siyang tawagan. Mas bay pa. Tawagi siya kay matod ni Goryo kamo ko na magsabot kung asa mo gustong magkita. Aron magsultihan ay ginugtarong. Sige. Mo tawag raon niya ako niya. Oh, tawagi gidayon. Kay aron magkastoryahan ay ginugtarong ba? Pero akong hangyoon si Greg gidaday nga ubanan ni mo siya.
Ay, ayaw na lang kong i-appeal sa inyong istorya. Ay uban ni nalanggod. Mas maayo man ang makasaksi ka sa mong panag-istoryahan. Bueno, sige. Mag-agad lang unya akong gariyaw kung paubanon ba ko niya o dili. Basta. Ako rin musulti o niya niya. Patay. Wala gid nato sila i-aptisyo. Mo lagi, email gyapon. Mo lagi. Imi. Mo, asa na magaton na dadas kukoy. Si kukoy ibit. Kukoy. Ang akong ikuya wansyo. Masinukon sa ilang buhato niya. Mo na kuyaw dapit. Wa na ra bagay kahadlok nga mo patay si Renato. Uy, kaluoy ni Kukoy. Kaluoy sad ni Ibit. Malituha gyud ni Renato, no? So, bahis na gyud kay siyasyo. Mo na ako ikabala karong mayo pits. Labi na nga naanasab si Lolo Gurio sa iyang puder karon. Ang saw masab ning imong lolo siyo. So, pakiro man sab kayo. Among ganitan niya masabti pits. Nagtuo man gud siya nga ato siyang gikuhaan sa iyang kagawasan. Unya. O sa na may sunod atong buhaton ni Roncio. Ang wabig ito may bawo kung asa na karon dadaan nila si Kukoy Ibit. Ay, kinala nga atong maistorya si ni Felix ini, Pits. Aron mahibaw siya sa kahimtang ni Kukoy Ibit. Ug daghan sa tawag mga pangutana niya. Tagat ang mga pangutana siyo. Kung nanong nagkaila gyud sila ni Kukoy Ibit. Mao ginay atong buhaton. Talapits, di ta maglangay. Mangita taog kahigayunan nga ato yun siyang maistorya. Kana! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.